Mga minahal nga igsuon, hamtong ka naman karon o batanon. Ang atong panahon karon, gikinahanglan na kitang maglig-on. Isip Kristohanon, ang pinakaimportante kanato karon mao ang pagkamainampuon, mahinulsulon, dili kay magsige nalag silpon, no? Kung doon na kay silpon karon, mas maayo nga magmensahe ka sa pulong sa Ginoo. I-share nimo sa mga kaigsuonan, imong mga friends, no? Kaya ang panahon nato karon dili nalalim. Ang yawa igsuon na ninguha sa ato nga kinabuhi. Kung kita dili mahinulsulon, wala tay gi hinulsol sa atong mga sala diha sa atong isig katawo ug ngadto sa atong Dios. Ang yawa igsuon maninguha diha kanimo aron ikaw ug ako dili makahinulsol ug makabig niya, madala niya sa hukom sa Dios nga mao ang kalaglagan, nga mao ang impierno nga kalayo. Nangangin o nangamong ang yawa karon. Muna nga importante kanato kining atong unahon ang Ginoo. Dili kay magsigi na lang ta og silpon. Sige na lang tan-aw og mga kalibutanon, no? Kita igutan ni tanan. Muna nga ang pagbasa og Biblia ato ni siyang ianad sa atong kaugalingon. Kay mao ni siya silbing atong kalan-on sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi nga mahimong malig-on ang atong pagtuo. Unang igsuon, ato gyung unahon ang Ginoo. Kay sumala diha sa Mateo 6:33, nagaingon diha, busa unahon ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton ug ihatag gayud niya ang tanan niya ninyo nga mga kinahanglan. Sa ato pa, unahon nato ang Ginoo. Dili nato unahon ang atong kagalingong kagustuhan. Mo ni gingon diri nga ang pag-una nato sa Ginoo mao ni siya ang paghatag kanato og pasalamat. Paghatag kanato og pagdayeg kaniya. Unahon nato siya, ato siyang ilhon nga siya mo'y tag-iya nining hinulaman nato nga gininhawa, kining atong mga ginakaon, kining atong mga ginasinina. Siya ang tag-iya nining tanang butang. In short mga kaigsunan, unahon nato ang Ginoo, silbi pasalamatan nato siya, no? Muna nga kining atong mga naangkon nga mga butang, madaghan man nagmagamay ra, muna na siya pakapin sa Ginoo diha kanato nga mga panalangin nga gihatag niya kanato. Muna igsuon, unahon nato ang Dios. Sa matag adlaw nato, labi na sa atong pagpadulong sa trabaho, no? Unahon nato ang Dios, magampo gyud. Sa dili pa matulog, magampo. Mas mahimo igsuon mag-worship matag gabi o matag buntag sa dili pa mo trabaho. Muna nindot igsuon kay kining pag-worship nato o pagsimba sa atong Dios pinagi sa pagbasa sa Biblia, pagbasa sa mga sinulat, labi na sa mga sinulat sa mga propeta diha siya ug karon nga panahon nga sinulat usab sa mga maayo nga mga magsusulat. Usa na niyan mao si Sister Ellen White. Kung basahon nimo ang iyang sulat igsuon, nindot kayo makatag siya tambag kanato, makaandam kanato sa atong panginabuhi diri ning kalibutan andamon nato tong kagalingon nga kita samtang nagapaabot sa Dios dili lang kay kalibutanong butang ang atong andamon kun dili ang ato usab nga kaugalingon. Busa ang pahimangno sa Biblia diha sa Mateo 6:33, unahon ang Dios. Kay kanang atong mga gikinahanglan karon, kung unahon nimo ang Dios, kanang mga butangang nga gusto nimong mangkon, pakapin na siya. Munang igsuon, ayaw kalimot, unaha ang Dios.